Fight with spiritual weapons. Unsa daw? Pakig-away gamit ang espirituhanong hinagiban. Kay spiritual battle man atong gisgutan. Unsa atong gamiton? Espirituhanon pod na mga butang. Pakig-away gamit ang espirituhanong hinagiban. 2 Corinthians chapter 10, 10:4. Ingon sa kung dili sa gahom sa Dios, nga mao ang hinagiban, mao kana ang among gigamit sa pagpildi sa sayo nga mga katarungan sa mga tao nga mapahitas-on og dili mo tuo sa mga gitudlo sa Dios. Ang imong Bible verse, Bible scripture nga gigamit, gisumpay gina siya 4:5. Pero sa uban na mga unsa pa na? Bible sa tawag ana. Gibulag na sila. Pero unsay gamiton daw nimo? Ang gahom sa Dios mao ang among hinagiban. Mao kana ang gigamit sa pagpildi sa sayop na mga katarungan. So unsay gigamit nila? Aron sa pagpildi sa mga sayop na mga katarungan, gahom sa Dios. Your weapons are not programs or gimmicks. Dili bot pasabot nga amo adto ko sa mga activities, mapil ko sa mga activities, programs, then mapildi na ako ang kaaway. Dili oy. Dili mo mapildi kaaway oy. Inaagi lang sa pagsimba, mapildi mo kaaway. Dili mo mapildi kaaway oy. Mo simba pang kaaway. Ayaw tan-aw sa imong tapad. Mo simba pang Satanas oy. Ay mo kumpiyansa. Kay parehong istorya ba nga ningon ang nagpahambugay ang Ginoo si Satanas. Kung asa gyud ang ilahang mga sumusunod. Ingon ng Ginoo nga, ingon ng Satanas nga, sige, pataghanay tag kinsa gyud ato ang kinsa mas daghan nato og followers. Basig ga TikTok siguro to silang duha. Ana din si Jesus nga, sige. Padaghanay, sige. Ana din Satanas, sige, ako'y una. Asuroy na Satanas sa mga sabungan. Matag Domingo, mas grabe mang simba sa bungan. Ana dahil sa Satanas nga. Kita ka ng daghang sakyanan diya, mga tao, patagana, kadungog ka ng mga sakit, ato ta. Sulod sila dito. Kita ka nila. Ako ani. Mga followers na ako ani. Manang ayaw mong sabong-sabong, kay maangkon mo Satanas. Ato na po sila dagat. Mawag yapon. Ato mga beer house, mga kalingawan, mga inumanan. Ana sa Satanas nga. Kita ka nila. Ako ana. Adto sila sa lain-lain na mga lugar. Nawa gid nagalagan si Ginoo, mga nagamol bisag pa na tingsimba man ta, ligdagat bisag tingsimba. Kana sila tingsimba man ron. Ano naman sila diri wa man lagi mo simba. Tungod kay ako na sila. Okay dito na ako dito na portin dagana. Ingon na pud ingon sa Satanas nga, ikaw asa man mo ana pud Ginoo. Okay, ako sunod sa kwa. Gidar sa Ginoo ang Satanas dito simbahan. Ambot lang, kung sa New Hope ba ito yung agad to? Adto sila sa New Hope. Ana na yung Ginoo. Kita kaning mga naadi sa New Hope. Mga followers ako na. Ya kay Satanas, kay Maruman. Tanawon ba, kung iyaha ba yun. Kita man na si Kube. Ana si Satanas. Kita, kana tulog. Asa ko na. Si Kube? Asa, ako na. Manang ayaw tulog-tulog. Kay kita ka Satanas, ingnon ka Satanas ako, iya ka. Anang ayaw kumpiyansa. Muna nga kinahanglan nga dili lang nga kanang active ka sa mga programs and activities. Kinahanglan nga makabalo kita unsaon sa pagpanalipod. Unsa man atong weapons? Our weapons are spiritual, not the gimmicks, not the programs or any activities, but spiritual weapon. Unsa man ang espirituhano natong hinagiban? Una, prayer. Kung sige kag simba, sige kag apilo activities, pero dili ka may nampuon, patay gyapon ka. Dali ra ka maluya, dali ra ka maigo. Kay mao man atong shield. Prayer, atong shield. Pag panahon ka, masagang nimo. Kay naga-pray ka. Pero kung wala ka ga-pray, mura ka gatong niadto sa gubat na walay kanang hinagiban nga harang sa imong lawas, igo jud kas panao sa sundang. Another thing, kung makaya, fasting, no? Ang mga baptist nagsaray baptist ga fasting, no? Usually ga fasting kining mga laing grupo. Pero kini gihagit ta fasting. Dili nang pareha nang ginahimo ninyong diet. Di man fasting god.
Masig maingon ka, pastor, nag-fasting ko, kaya nag-diet mo ko. Na, patay. Di gina mao. Ang fasting gani, wala ka mukaon, pero gabasa kag Bible o gaampo ka. Pero kung ga-exercise ka, niya pagkahuman kay di mo kaon, diet ra na, di na fasting ha. Diet ra na. Jogging-jogging ka, pasingot, ay pagkahuman uli sa balay, di mo kaon kay para mahilis tong tambok. Ayaw nag-ingon na, nag-fasting na ko pastor. Pangunta na, nag-ampo ba ka? Nagabasa ka ba og Bible? Kay kun wala, diet ra na imong ginahimo, na? Kaya ang pag-fasting, mauning di mo kaon, inom lang tubig, pila ka adlaw baka imong gusto, 3 days, for example, 3 days, inom lang kag tubig ana. And then, basta ampo, di pod kay, di ka moon, walay hunong nga pag-ampo. Kundi nagi mga time nga mag-ampo. For example, mag-ampo ka, mag-diet ka karong adlaw, or ugma. Ang imong prayer time nimo himuon nimo sa alas 3 sa hapon. Pwede ra na. Then alas 6 sa gabi magbasag Bible. Pwede ra na or isabay nimo. Dilibot pasabot na, ga-fasting ka gikan alas 6 sa buntag, musugon na kag basag Bible antod gabi. Mabuang ka. Tama tong gingon nila nga ayo sig basag Bible kay makabuang na. Makabuang gyud basta di ka mukaon. Pero pero ingon nga busog imong tiyan, nya sig kag basag Bible, bakak na ilang gingon na makabuang ka. O makabuang ang Bible. Now, our weapons is prayer, fasting, and the scripture. Sama sa ngayon ganina, basa sa pulong sa Ginoo. So, bisag wala ka fasting, pwede ka basa og pulong sa Ginoo. Then, worship. Simba sa Ginoo. And, lastly is faithful obedience. Gabasa kag Bible, gapray ka sa Ginoo, pero dili man ka obedience, dili man ka obedient. No? So, kinahanglan mag-obey ka sa kung sa man imong gibasa. Unsa man ang imong gina-pray. May ka nga, Lord, kanang, tagay ko ani, o tatabangan ko nimo ani. Kinahanglan, mag-obey ka kung sa man iyahang tubag sa imong mapag-ampo. Kung sa ang gisulat sa Bible, nakabasa ka. Kinahanglan nimong mag-obey. Ingon ang Bible gani nga seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you, then obey. Kinahanglan ihatag nimo ang kinikinatawag faithful obedience. Timan-an nato ni. Ang usa ka sundalo dili siya mudaog gamit ang dulaan nga pistola. Kinahanglan niyang mugamit og armas sa gubat nga ihatag kadto kaniya aron siya mudaog ug aron siya makasukol panahon sa gubat. Ingon usab niya na ang Ginoo. Ang Ginoo naghatag kanimo og armas nga gikinahanglan nimo aron mudaog. Kini nga kadaugan espirituhanon nga kadaugan, dili emotional nga kadaugan, dili pisikal nga kadaugan, dili financial nga kadaugan, apan espiritual nga kadaugan. Tungod kay ang tinuod na kadaugan, mangkon lang nato kini pinaagi sa atong Ginoo. Wala na ilain makahatag nato og espirituhanong kadaugan. Busa karon takla sa kabuntagon, mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Gusto kong hagiton ko kamo alang sa usa ka paghatag og saad diha sa Ginoo. Before ta manguli. Gusto nako nga matag usa ka ninyo mutindog bubarog diha sa espirituhanon na bahin. Tungod kay ang atoang gipakipag-gubatan is espiritual na pagpakigubat. Sa mga lalaki nga naadriya, sa mga amahan, sa mga bana, barog and declare you will fight for your families. Sa mga women, sa mga mama o sa mga inahan nga naadriya, declare that you will fight for your children, for your homes. Sa mga young people nga naadriya, barog and declare you will fight for your destiny,